So karon nga adlaw ato ang tan-awon ang kabahin sa kanang grasya o kabahin usab sa pagtuman sa balaod. Okay, ang uban huna-huna nga aron kita nga maluwas kinahanglan nga matuman nato ang balaod. So una sa tanan, susama sa ako ang permaminti ginaingon nga ang kaluwasan dinhi sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, no? Grasya sa Dios, no? Ingon dinha, for by grace are ye saved through faith. Okay, pinaagi gyud sa pagtuo. Grasya siya maangkon sa tao pinaagi sa pagtuo. Ug dili gyud pinaagi sa buhat. Karon ang pangutana unsay mahitabo, no, kung ang imuhang pagkamatarong isubay nimo sa pagtuman sa balaod aron nga maangkon nimo ang kaluwasan. Atong basahon ang Galatians chapter 2 verse 21, ingon ang pulong sa Ginoo, I do not prostrate the grace of God, for if righteousness is come by the law. Buti pasabot ang imong pagkamatarong, imong gituuhan nga moabot sa imo pinaagi sa balaod or pinaagi sa pagtuman sa balaod or pinaagi sa pagbuhat, then Christ is dead in vain. So ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo dito sa cross walay dili mahimong kapuslanan. So dapat nato masabtan, no, kung moingon na ganitag kaluwasan sa atong kalag, ang nagbuhat ni ana si Kristo dito sa cross. Karon kung ang imong huna-huna nga maangkon nimo ang kaluwasan or makip nimo ang imuhang kaluwasan pinaagi sa pagtuman sa balaod, ang bersikulo mismo nag-ingon, o kining Galatians chapter 2 verse 21, nag-ingon nga mahimong walay kapuslanan ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Ang pag-antos ni Ginoong Jesucristo dito sa cross ug ang pagbayad sa atong mga kalapasan dito sa cross aron nga kita makabaton sa kapasayloan sa sala. So mahimong walay pulos. Subot ipasabot makita nato nganong grasya ang kaluwasan tungod kay si Kristo mismo ang nagbuhat. Iya ning gikumplito, iya ning gihuman dito sa cross. Mao na ang ningon siya nga si bisan kinsa ang mutuo nga na kaniya dili na malaglag dito sa linaw nga kalayo apan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nganuman tungod kay iyang gibayran siya namatay, siya nagantos, namatay, gilubong aron nga mabayran atong mga sala, ug siya wala nagpabilin sa kamatayon, siya nabanhaw aron nga mahatagan kitag paglaom sa kinabuhing walay katapusan. So mao na siya ang kamatuoran. Mao na nga dili pwede moingon ka nga aron matipigan nimo ang imong kaluwasan kinahanglan mamatarong ka pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mahimong walay pulos ang kamatayon ni Kristo didto sa cross. So ang kaluwasan grasya maangkon sa tao pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa buhat. Mayong adlaw pag-usap.